Maayong adlaw kaninyong tanan. Sama sa gihapon, dako ang akong kalipay nga kita magatuon sa pulong sa Ginoo. Karong episode nato, karong atong pagtuon, wala na ako ibalik sa atong regular nga pagtuon nga sa sinulat ni Dr. Luke sa kapitulo 22. Apan tungod kay karong panahon adlaw man sa pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang pagkabanhaw. So akong gi-concentrate karong semanahon kining atong Bible study og i-review nato og atong tan-awon unsa may natabo sa usa ka semana sa wala pa namatay ang atong Ginoong Hesukristo. So sa dili pa kita magsugod, atong hangyoon nga ang Ginoo magauban kanato karon. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga kami makatuon sa balaang pulong. Wala na'y laing dalan sa kalibutan kundili ikaw lamang. Ang imong gitudlo, Ginoo, hinaot pa unta nga kini maka-epekto sa among kasing-kasing. Ilabi na karong semanahuna, Ginoo, nga kami naghinumdom sa imong gibuhat dito sa Kalbaryo. Ginoo, hinaot pa unta nga ikaw magtudlo kanamo karon, ikaw mosulod sa among tagsa ka kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. So karong adlaw daghang kitang bersikulo nga atong tun-an, kay nahibalo ko nga kita kadaghanan kanato kung miingon nga kini Semana Santa. So importante kaayo nato usab kining semana na. So ang akong gihimo karon nga usa ka semana nga pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, kanang adlaw nga lukay, Domingo sa lukay, ug hangtod nga siya nabanhaw. So sa dili magdugay-dugay ato ng tan-awon bilang pahinumdom karong semanahon na sa daghang mga tawo miingon nga kini sagrado. So atong tan-awon unsaon ni siya pagkasagrado. Okay. So sa Domingo atong tan-awon unsay nahitabo sa Domingo. Ni anang adlaw bisag kitang mga Pilipino usahay nay akong makita nga naay mga tawo nga magkuan og lukay, maghuwag lukay nga ang forma cross ug ilang iadto sa simbahan, ilang pabendisyonan ug ilang ibutang ni sa around sa ilang balay aron nga ang mga yawa si Satanas dili makasulod. Hain man na gikan kanang idea kanang hunahuna nga adlaw sa lukay. So atong tanawon ang atong mga referensya karon atong basahon, pananglitan makita ni sa Matthew, sa Marcos, sa Lucas, ni Juan. Pero para dili ta magdugay, ato lang kuhawon ang atong referensya sa sinulat ni Matthew 21. Nga si Jesus misulod dinha sa Jerusalem, sa syudad. So atong basahon, magsugod sa kapitulo. Guys, abrihan ninyo inyong Bible sa kapitulo sa sinulat ni Matthew, kapitulo 21, magsugod og 6 ang madaugong pagsulod ngadto sa Jerusalem. Madaugong pagsulod ni Jesus dito sa Jerusalem. Versikulo 6. Og ang mga tinun-an milakaw og ilang gibuhat ang gisugo kanila ni Jesus. Ilang gidala ang asno gamay ni nga baka. Gamay kayo ni siya gamay ni siya nga horse, gamay. So gamay kayo ni murag wala ni siguro sa ato nga kuan nga kining asno. So misakay si og gidalan nila ang asno og ang nati og kini ilang gihapinan sa ilang mga sapot og mikabayo siya niini si Jesus mikabayo sa kabayo nga gamay kaayo. Og ang kadaghanan sa mga tawo
na nagpamuklad sa ilang mga sapot diha sa dalan, og ang uban na nagpamutol og mga sanga sa mga kahoy, og ilang gikatag kini diha sa dalan. Og ang mga panon sa katawhan nga nanag-una na nagsunod kaniya, naninggit nag-ingon, Hosana sa anak ni David, dalaygon ang nagahari sa ngalan sa Ginoo. Og sa pagsulod na sa Jerusalem, naukay ang tanan sa syudad og nanag-ingon, kinsa man kini siya. Og ang mga panon sa katawhan miingon, mao kini ang propeta nga si Jesus nga taga Nazareth, nga taga Galilea. So, maunay pagsulod ni Jesus Domingo siya, misulod og miingon dinhi nga madaugong pagsulod ni Jesus. Nganong madaugon man ning pagsulod ni Jesus? Sa unang panahon, sa panahon nila mga 2,000 na katuig karon o sobra sa 2,000, kung ang usa ka general, Romanhon nga general, miadto sa usa ka lugar ug iyang gipildi ang usa ka syudad, mobalik siya sa Roma ug iyang dalhon ug magsakay siya puti nga kabayo, dako kay kabayo nga puti, gasunod ang iyang mga sundalo ug gasunod ang mga binihag nila, mga tao. Ug ang unsay ilang nakuha, ang mga tao mukanta ug ang ilang mga sinina ilang ibutang sa dalan niining general nga miabot nga conqueror nga nakadaog. Unsa may gihimo ni Jesus na ini? Nagsakay ba siya dako kay kabayo puti? Nagsakay siya kabayo nga gamay, asno. O kinsa may gasunod niya? Mga sundalo ba nga kumpleto sa espada, sa bangkaw? Dili, mga karpentero ang gasunod niya. Apan, pagkahuman og sobra sa 300 katuig, gipildi sa mga Kristiyanos ang Romano. Usa sa mga Romano nga emperador nahimong Kristiyanos. So, dili pinaagi sa espada nga gilupig sa mga Kristohanon ang mga Romano, kundili tungod sa gahom sa atong Ginoong Jesucristo. So, mao na giingon nga madaugong pagsulod kay si Jesus gidaog niya ang sala sa mga tao, gidaog niya ang lala sa sala. Kung ikaw mapaakan ka og cobra, naay daghang kayong cobra, daghang kayong klase sa mga sawa nga mga lala, kung mapaakan ka, ang uban walay usa ka oras mamatay ka. Dinhi usab gibuntog ni Jesus ang lala sa sala. Ang lala sa sala, kamatayon sa impyerno, gibuntog niya nga tungod kay kita usab aduna kitay lala sa sala. Adunay sala kita nga kita ang padulungan unta nato impyerno. Apan ang lala sa sala gibuntog ni Jesus nga dili makapaak nato ang sala nga atong nakuha didto ni Adan ug ni Eva. Kay gibuntog ni Jesus, kay siya nagpakamatay, iyang gihatag ang iyang dugo aron nga kita mapasaylo, aron nga kita nga ang lala sa sala mawala tungod sa gihimo ni Jesus. So mao na ang gibuntog niya, mao nang madaugon ang nahitabo. So mao na nahitabo sa Domingo. Sa pagka-Lunes, unsay nahitabo sa Lunes? Ang Lunes, makita nato nga si Jesus miadto sa templo. Kay ang templo nila maoy pinakasentro, maoy headquarter sa ilang pagtuo. Ang tanan nga seremonyas nila nga ikaw mapasaylo, malimpyuan sa sala, naalang sa mga seremonyas dinha sa templo. Og si Jesus miadto dito sa templo. Tan-aw na to,
og unsay nahitabo sa Lunes, kini makita gyapon nato ni sa sinulat ni Marcos kapitulo 15, sa Lucas kapitulo 19, pero karon atong tan-awon sa Matthew 21. Sa Lunes, and then atong basahon. Guys, sinulat ni Matthew kapitulo 21 versikulo 12. Magsugod kita 12. Og misulod si Jesus sa templo sa Dios, og iyang giabog sa guwa ang tanang namaligya og na nagpamalit sulod sa templo. Og iyang gipanlintuad ang mga lamisa sa mga tigpailis sa mga kwarta og ang mga lingkuranan sa mga namaligyag mga salampati. Og miingon siya kanila, mao ni giingon ni Jesus, bantayan nato ni. Nahisulat kini ang akong balay pagatawgon nga balay ampuanan, apan gihimo ninyo kini nga langob sa mga tulisan. Si Jesus atong makita dinhi nga nasuko siya. Ang atong Ginoong Hesukristo masuko usab. Naibalo kita nga si Jesus Ginoo sa gugma, mapasayloon, apan si Jesus usab nasuko nganuman. Kay gihimo naman nga tiyanggihan ang ilang simbahan. Ang templo, unsay giingon ni Jesus, dinhi atong bantayan. Nasulat kini ang akong balay pagatawgon nga balay ampuanan. Miangkon siya nga ang templo nga kamo gaampo dinha ako ng balay. Balay ng ampuanan, ayaw ninyo abusaha. Sa una usab nga panahon, kita karon na naibalo kita kinsay buaya. Sa unang panahon usab daghang mga buaya, mga relihiyoso ang buaya. Mauna ang nasuko ni Jesus, ang gusto nga mopatay kaniya ang mga relihiyoso. So nakita nato guys, inumduman ninyo nga si Jesus wala lang nagpabilin nga bata, kundi midako siya og nasuko siya, iyang gilimpyuhan ang templo og siya nagpakamatay sa atong sala. Mao nay bantayan gyud nato nga si Jesus usab masuko. Masuko sila sa mga tawo nga nag-abusar. So kinahanglan dako ang atong pagrespetar sa atong Ginoong Hesukristo. Dili lang tungod kay siya ang Dios sa gugma, kundi Dios usab siya sa hustisya, sa justice. And then mao nay nahitabo sa Lunes, unsay nahitabo sa Martes ug Miyerkules. Si Jesus nagtudlo dito sa templo, nakipagdebate siya. O dito atong mahibawaan ang pinakadakong sugo. Ato ning makita sa versikulo 22. Mao nay atong mahibawan, dili nato ni malimtan sa Martes, Miyerkules, sa usa pa siya mamatay, nagsugo siya. Daghang nahitabo ni anang Martes, Miyerkules. Martes, Miyerkules, apan ako lang gipili ang ang usa sa mga importante. Ang tanan importante pero kini akong gipili. Sa unang panahon, sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, ang ilang relihiyon, si Jesus Hudiyo, relihiyon niya ang Hudiyo, kaya dito man siya natao. So ang mga pangulo nila sa pila ka gatus ka tuig naghimo na og daghang kaayong mga sugo gikan sa 10 ka sugo. Naghimo na sila daghan nga sugo. Naisugo nga seremonyas, naisugo nga para sa moral, og naay mga taong gatuon nga ang gisugo nga nahimong sugo 613 kasugo na. Nga malipay ang Ginoo nimo kung musunod ka sa sugo nila. And then gipangutana si Jesus sa tanang sugo unsa may pinaka-importante. So this is important to us. Apan sa pagkadungog atong tan-awon sa sinulat ni Matthew kapitulo 22 versikulo 34. So
Mateo 22 versikulo 34 atong abrihan ang atong Bible. Dinha atong makita. Basahon ako ang dakong sugo. Apan sa pagkadungog sa mga Fariseo nga napahilom niya ang mga Sadusiyo, sila na nagtapok. So, nakipagdebate sila sa utong Ginoong Jesucristo. Ang mga kining Fariseo, Sadusiyo, sila ang mga leader sa templo. Sila ang mga dako-dako sa templo. Sila ang mga mura og mga buaya dito. Sila mga haring ganges. So napahilom ni Jesus katong isang grupo. Karon na napo isang grupo nga gustong madebate ang atong Ginoong Jesucristo. O usa kanila nga batid sa kasuguan, naipulong nga batid, eksperto sa kasuguan, eksperto sa kasugo nga 613 nga sugo. May gipangutana kaniya aron sa pagsulay kaniya. Miingon siya, magtutudlo, unsa man ang dakong sugo sa kasuguan. Importante nato ni, unsa may pinaka-importante nga sugo. Og si Jesus mingon kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, og sa tibuok mong salabutan. Mao kana ang dako og unang sugo. Og ang ikaduha, sulusama ra nga mao kini, higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Niining duha ka mga sugo, nagasukad ang tibuok nga kasuguan og ang mga propeta. So unsay giingon ni Jesus ang pinakadako nga sugo? Higugma ang Ginoo sa tibok mong kalag, sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong huna-huna. So naay pulong sa tibuok mong kasing-kasing. Dili nga gamay lang party. Mo nay sugo ang tanan sa imong huna-huna, sa imong huna-huna, sa tibok mong kalag, sa tibok mong kasing-kasing. Ang Ginoo mao pinaka-importante. Higugmaon sa tanan gyud. Kaya ba nato ni? Nahimo ba nato ni? Gisulayan ba nato ni? And then unsay sunod, higugma ang isig katawo nimo. Nahigugma ba mo silingan? Nahigugma ba mo sa usa ka tawo nga pobre lamang? Nga walay gwapo nga sinina? Inyo bang gipili lang ang mga tawo nga marang-arang? Dili ming siya higugmang usag-usa. So, mao nay nahitabo sa Lunes, sa Martes ug Miyerkules ang iyang pagtudlo. And then unsay nahitabo sa Huwebes? Atong makita nga sa Huwebes, atong makita sa Lucas 22. Magsugod sa 14. Lucas sinulat ni Dr. Luke sa kapitulo 22 ug atong tan-awon sa versikulo 14. Sa Huwebes ni, unsay nahitabo sa Huwebes? Guys, naada mo sa sinulat ni Dr. Luke sa Lucas kapitulo 22 versikulo 14. Luke chapter 22 verse 14. Akong basahon. Og sa pag-abot na sa takna, si Jesus milingkod tambong sa kananan, og ang mga apostoles uban kaniya, og siya miingon kanila, ginatinguha ko sa hilibayon gayud ang pagkaon ni ining Pasko. Dili ni Pasko nga Pasko nato, kundi Pasko ni sa Passover nila. Ang atong ang nagsulat sa Cebuano nga Biblia giingon niya ng Pasko or Feast of Passover. Mo na pinakadako nilang celebration sa ilang nasyon. Og mingon siya, sa dili pa ako magaantos, versikulo 16, kay sultihan ko kamo nga dili pa ako mukaon ni ini hangtod nga matuman na kini
didto sa gingharian sa Dios. Og si Jesus mikuha, og si Jesus mikuha og sopas, tinapay, og dili na ako mukaon og dito sa gingharian, og siya mikuha og kupa, or just a minute, nawala ko. Og siya miingon kanila, ginatinguha ko sa silabyan gayud ang pagkaon ni ining Pasko uban kaninyo sa dili pa ako magaantos. Kay sultihan ko kamo nga dili na ako mukaon ni ini hangtod nga matuman na kini didto sa gingharian sa Dios. Og siya mikuha sa kupa, kini kape, kupa ang ilang panahon sa una, grapes, na sila ang giinom nila bino. Og unsay gihimo niya? Mikuha siya sa kupa og nagkapasalamat na siya, miingon kaniya, dawata og bahina ninyo kini alang kaninyo. Kay sultihan ko kamo nga sukad karon dili na ako moinom sa gikan sa mga bunga sa paras hangtod moabot na ang gingharian. Nag-inom sila og bino, pero dili bot ipasabot nga palahubog si Jesus. Og unsay gihimo niya? Og mikuha siya sa tinapay. Kuha siya sa tinapay. Ang ilang tinapay sa una, kining panahon na, kining fiesta, walay patubo. So dili pareha sa akong gihimo karon. Og unsay gihimo niya? Og siya may kuha sa tinapay og nagpasalamat na siya, kini iyang gipikas-pikas og kanila gihatag niya nga nag-ingon, kini mao ang akong lawas. Siya, kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. So naay pulong nga buhata kining communion sa paghandom kanako, miyon siya. Inyong hinumdum unsa may atong hinumduman ang iyang gibuhat dito sa Kalbaryo. Og maingon man usab human sa panihapon, ang kupang nga gikuha niya nga nag-ingon, kining kupang nga gikuha giula alang kaninyo mao ang bag-ong pakigsaad diha sa dugo. So miingon siya, kining kupa sa pag-inom nila, kini naay pulo nga importante kayo. Kining kupa nga giula alang kaninyo mao ang bag-ong pakigsaad. So miingon siya, adunay bag-ong pakigsaad sa atong Ginoong Jesucristo. Kay sa unang panahon ni Jesus, adunay sila pakigsaad agreement. Ang amahan nga Ginoo o si Abraham, ang mga Hudiyo, adunay pakigsaad. Adunay sabot nga ang ilang Ginoo, ilang upuan, ang amahan. O ang amahan usab panalanginan sila. Maunay saad. Maunay adunay saad sa mga Hudiyo o ang atong Ginoo. Apan miingon si Jesus, adunay bag-ong saad. Ang saad na sa mga Kristohanon o ako. So ang ilhanan sa saad nga si Jesus ang atong Ginoo o kita ang iyang mga tao. Ang ilhanan sa saad nga dili nato malimtan mao nga si Jesus naghatag sa iyang lawas. Minsa kung sige mo, kung ang inyong paghimo niini inyong mahinumduman unsay akong gihimo, ug ang inyo pong pag-inom inyong mahinumduman nga ang akong dugo nga gipaagas didto sa Kalbaryo. Usay tuslog nila.
kapipuro. And then niya nang adlaw pod Miyerkules atong mahinumduman nga kinsa may kontrabida sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Si Judas murag wala pa ko makadungog nga naay ngalan nga bata nga ang ginikanan ilang gihinganlan ang ilang anak og Judas. Wala gyud. Og so dina sa Martes, Miyerkules ato usab mga nakita nga si Judas asa man nato ni makita nato sa Matthew 26 at moadto kita sa Matthew 26. Ang pagtugyan sa pagdakop kang Hesus. Dinhi usab atong makita nga si San Pedro gilimod niya ang atong Ginoong Hesukristo. Og si Hesus dito sa Getsemane gaampo siya og nianang adlaw Huwebes gidakop ang atong Ginoong Hesukristo og siya adunay miingon sila hustisya. Dito siya giimbestigar ni Caiaphas, ni sa gobernador Pilato nianang adlaw. And then ang sa Biyernes ato makita sa Matthew 26. Unsay nahitabo sa Biyernes kay bulo kanang adlaw karon sa atong pagtuon. Ang uban magtuon ni aning adlaw sa Biyernes. So atong tan-awon unsay nahitabo sa Biyernes sa Matthew 26. Versikulo 57. Dinhi ato usab nga makita sa versikulo 27 57 og si Jesus gidala sa nga nagdakop kaniya ngadto kang Caiaphas ang labawng saserdote diin na nagkatigom ang mga eskriba og mga ansyano. Sa versikulo 26 atong makita nga giimbestigar ng husto ang atong Ginoong Hesukristo. 27 o gidala siya sa atubangan ni Pilato, ang gobernador. And then sa 27 atong makita atong nga si Judas nag-suicide, nagpakamatay. Og dinhi usab atong makita nga si Jesus gihukman nga patyon. And then sa versikulo 32 sa Matthew, sinulat ni Matthew versikulo 27 og atong mabasa sa versikulo 32. Kapitulo 27 sulat ni Matthew sa kapitulo 27 o versikulo 32. Og sa pangpagula nila sa syudad ilang gihisugatan ang usa ka tawo nga taga Cyrene o ginganlan si Simon ug nga siya iyang gipugos sa pagpas-an sa krus ni Jesus. Og sa pag-abot nila sa usa ka dapit nga ginganlan og Golgota nga sa ato pa dapit sa mga kalabera, si Jesus ilang gihatagan og bino nga sinambugan og apdo aron iyang imnon apan natilawan niya kini midumili siya sa pag-inom niini og sa gikalansang na siya
nila sa cross, ilang gibahin-bahin ang iyang mga bisti, tali kanila pinaagi sa ripa, ug unya na naglingkod sila aron sa pagbantay kaniya. So sa Biyernes, sa Biyernes, dito na nila gilansang ang atong Ginoong Hesukristo. Gipatay nila sa Biyernes, and then ang atong paglantaw karon kay kada tuig ato maning giselebrar. Usahay ang atong paglantaw sa pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo mura og routine, mura og baliwala na lang. Apan importante gyud nato nga mahibaw-an nga ang atong Ginoong Hesukristo gilansang siya didto sa cross aron nga ikaw ug ako dili makatilaw sa impyerno tungod sa iyang gibuhat, tungod sa dako niyang gugma. Apan ato usab nga mahibaw-an nga si Jesus wala sa tibuok niyang kinabuhi, wala siya nalansang sa cross lamang. Ato gyung mahinuduman nga siya nabanhaw siya og mipuyo dinhi sa kalibutan sa 40 ka adlaw og miadto sa langit. And then sa Domingo, sa Sabado gilubong siya, and then sa Domingo nabanhaw siya. Dito atong mahibaw-an ang usa ka atong nahinumduman nga usa ka tawo nga dili gyud mutuo, si Tomas. Atong basahon sa sinulat ni Juan, Juan versikulo 20. Dini atong mahinumduman nga ang atong Ginoong Hesukristo nagpakita siya sa mga babae, nagpakita siya ni San Pedro, nagpakita siya sa mga tao nga paglakaw nila paingon sa Emmaus Road, nagpakita usa sa mga apostoles nga wala pa makita mao si Tomas. Usa ka napulog duha nga mao si Tomas nga ginganlag ang kaluha, wala mahiuban kanila sa pagtungha ni Jesus, wala siya makita. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinunan nga nag-ingon, nakita namo ang Ginoo. So ang ilang paglantaw ni Jesus, Ginoo. Nahibalo ko nga daghan na mga tawo nga moingon nga si Jesus dili Ginoo. Og busa gisugunlan sa ubang mga tinunan nga nag-ingon, nakita namo ang Ginoo, apan siya miingon, gawas kon makita ko ang inagian sa mga lansang diha sa iyang mga kamot, og ikapasulod ko ang akong tudlo diha sa inagian sa mga lansang, og ikapasulod ko ang akong kamot diha sa iyang kilid, dili gayud ako mutuo. To see is to believe. Kung makita ko, mutuo ko. Daghang mga tawo moingon ana, kung di na ako mutuo, dili ko kung dili na ako makita, dili ko mutuo. Usay miingon, dili nimo makita ang hangin, nganong na may hangin. So mao na si Tomas. Daghang mga tawo nga ingon ana, kung dili na ako mutuo, kung dili na ako mutuo si Jesus, kung dili ko mutuo, kung di na ako makita. Mao na si Tomas. Kinsa may Tomas nato karon? Mutuo ba mo nga si Jesus ang manluluwas? Mutuo ba mo nga ang inyong relihiyon ang makaluwas kay dili ninyo makita si Jesus? Bulahan kadtong mutuo nga wala makita kay ila ang gingharian sa Ginoo. So dinhi atong basahon unsa may nahitaboan ni versikulo 26, walo ka adlaw tapos niini ang iyang mga tinunan didto usab sa sulod sa balay, og si Tomas uban kanila. Ang mga pultahan tinakpan, apan si Jesus mitungha
og mitindog sa ilang taliwala og miingon, ang kalinaw magauban kaninyo. Murag iya sigong gilanto si Tomas, Tomas, ang kalinaw magauban kanimo. Og siya miingon kang Tomas, ihikap dinhi ang imong tudlo ug tan-awa ang akong mga kamot, ambi ang imong kamot ug ipasulod kini sa akong kilid. Ayaw na ni anang pagkadili matinuuhon. Hinunua magmatinuuhon ka. Og si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Og si Jesus miingon kaniya, mituo ba ikaw tungod kay nakita mo ako? Dalaygon kadtong wala man nagpakakita, ngani na nagpanuo. So, si Tomas, mituo siya tungod kay nakita niya ang samad sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa may sulti ni sa atong Ginoong Hesukristo? Mas bulahan kadtong mituo nga wala makakita kaysa mga tao nga gustong makita gyud nila. So, ato usab nga may bawan nga adunay panahon nga kita dili mutuo musalig sa atong Ginoong Hesukristo. Kung aduna kitay problema, murag mingon kita nga wala na ni pag-asa. Apan mutuo kita nga ang atong Ginoong Hesukristo, mutuo musalig kita. Tungod misaad man ang atong Ginoong Hesukristo nga magkauban siya kanato. So, karon pangutana, daghang tang pangutana. Ngano man nga si Jesus nagpakamatay man sa imuha ug sa ako, nganong gipatulo man niya ang iyang dugo kaysa unang panahon sa ilang mga seremonyas. Ang dugo sa mga sapat, ang dugo sa mga kanding, sa mga karniro nga ilang gihalad, maoy makapalimpyo sa sala. Maoy ilang pagtuo. Kada pila ka libo ka tuig nga ilan ning gihimo. Si Jesus miingon nga kausa lang ni himuon tungod sa akong paghalad sa dugo. Wala nay laing muhalad nga walay sala ang atong Ginoong Hesukristo lang ang makahalad. Walay lain nga mga leader sa relihiyon sa kalibutan, leader sa mga Muslim, leader sa mga ubang relihiyon, leader sa Shintoism. Walay laing tao, walay leader nga nagpakamatay sa ilang mga tao. Ang atong Ginoong Hesukristo lang nga maoy dapat gyud nga muhatag kay siya walay sala og siya anak sa Ginoo. Walay laing makapalimpyo kanato. Ang atong Ginoong Hesukristo lamang. Nahibalo ko nga karong panahon na adunay mga tao usab Northern Philippines nga ilang suwiron ang Ginoo nga magpalansang usab sila, magpalatos usab sila. Walay lain lamang nga makahimo kundili ang atong Ginoong Hesukristo lamang ug wala nay lain nga mohimo og ingon ana nga muhalad kay gihalad na ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo. So, ngano man nagpakamatay siya, ngano man nga siya nabanhaw, unsa may ngano man nga importante nga ang atong Ginoong Hesus nabanhaw. Nabanhaw siya. Ang ubang mga tao dito, nahibalo pa mo nga daghang mga relihiyon sa kalibutan nga miingon nga si Jesus wala na nabanhaw, ilang gilipat lang sila. Ang uban miingon nga wala man gyud na namatay si Jesus.
Ang uban moingon nga ang mga babay nga miadto sa lubong nawala sila lain nga lubnganan ang ilang nakita. Daghang kay silang rason nga moingon nga si Jesus wala nabanhaw, wala namatay. Apan ang atong Ginoong Kristo 40 ka adlaw dinha nakita nila. Miingon si San Pablo 500 ka mga tawo nga nakikita sa atong Ginoong Kristo nga nabanhaw. Mauna nga si San Pablo iyang gihatag ang iyang kinabuhi aron nga isangyaw ang maayong balita. Dito siya sa mga lugar sa southern Turkey, sa Lystra, Derbe, sa Turkey, dito siya sa Greece. Naglibot siya og pila ka tuig, sobra sa 10 ka tuig aron lang ang mga tawo mahibalo nga ang kaluwasan naalang sa pagtuo sa atong Ginoong Kristo, dili sa relihiyon. So, mauna nga minabanaw si Kristo kay kita usab mabanhaw. Kita usab makaadto sa lugar sa atong Ginoong Kristo. Kung motuo kita, mosalig sa iyang gihimo, ang atong Ginoo mosulod sa atong kasing-kasing ug mao'y makapalimpyo sa atong sala. Unsa may atong buhaton karon? Hinaot po ta nga karong sa manahuna atong mahibawan ang tinuod kung kinsa ni si Jesus. Atong mahibawan nga si Jesus nagsakripisyo alang kanatong tanan. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong gibuhat dito sa Kalbaryo. Hinaot po unta nga kini maka-epekto sa daghang mga tawo karon nga nagselebrar sa Holy Week, sa balaan nga semana, sa Biyernes Santo nga among mahibaw-an gyud kung unsa imong gihimo. Ginoo, daghang salamat sa imong gihimo dito sa Kalbaryo, sa dugo nga imong gihimo, nga imong gipaagas, sa imong lawas nga imong gihatag didto. Ginoo, samtang usab kami mag-communion nga among hinumduman ang imong gihimo. Hinaot po nga kini maka-epekto sa among kinabuhi. Pasayloa kami Ginoo kung kami kulang sa among pagtuo, pagsalig ana kanimo. Sa ngalan ni Jesus nga among manluwas. Amen.